Tulo ka mga batang kauban sa duha ka batang nalumos nga sa gihimo nga septic tank ipaubos sa psychosocial intervention. Samtang gikatakdang ilubong ang mga biktima karong Biyernes. Mga ginikanan sa managsuon nga namatay, mupasa kagayod og kaso sa tag-iya sa septic tank. Ini ang report ni Femery Dumabo. Gitug-an ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga nagkatagbo na ang tag-iya sa luna di nahitabo ang disgrasya ug ang ginikanan sa mga biktima. Panmatud pa, desidido ng pamilyang Liamedo nga mopasaka og kaso batok sa tag-iya sa luna ug sa nagkaot ug naghimo sa septic tank. Gahapon ma'am, nag-meet na ang parents ug ang katong lot owner. Nag-abot dito sa office ni Barangay Captain. Then initially ang parents naka-decide nga mo porso og sa kaso. Then karon as gi-propose ni Mayor nga joint ta sa City Legal Team. Then karon ang atong investigators sa tuwa karon sa City Hall. Samtang matod ni Filipa Solana, Talisay City Social Welfare Officer nga gikaistorya niya gahapon ang 4 anyos nga si Noah J. Ang mangod sa mga biktimang sila si Mark Eman ug Nathaniel Yamedo. Kung matod pa ipaubos gyud sila sa psychosocial intervention. Kauban nila nga nagduwa nga naka-witness po sa incident, so ato po to silang ihatagan og psychosocial support kay basig napod to effect sa ilang kita nila no nga pagkahagbong sa mga bata sa. Gitakda sunod si manang himong stress debriefing o counseling kang Noah J ug sa duha nila ka mga igagaw. Samtang karong Biyernes pa usab bilubong ang managsuong namatay. Human nalumo sa napundon tubig sa gihimong septic tank diha sa sitio Sayaw, Barangay San Roque. Matod ni Solana nga gitubag na tanan sa kagamhanang lokal ang panginahanglanon sa pamilya hangtod na sa paglubong. Sa menteryo, kay naman sa menteryo nga under sa city government, so gi-arrange na to gahapon dito sa caretaker sa menteryo para ma-providean sila og nutrition mga bata. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.